Nagpabiling wala pay kumpirmasyon ang Armed Forces of the Philippines kung asa na karon ang mga biktima nga gipangdagit didto sa Samal Island, Davao. Apan si Davao City Mayor Rodrigo Duterte may kumpirmar nga ang tulo ka mga langyaw ug usa ka Filipina nga gidagit didto sa Samal Island tua na karon sa Hulo, Sulu. Si Duterte nagkanayon nga na-verify na sa tanang sources nga tua na sa Sulu gidala ang mga biktima. Gikumpirmar pod ni Duterte nga ang grupo nga midagit sa mga langyaw adunay koneksyon sa Abu Sayyaf Group. Sa pagkakaroon wala pay gipangayong ransom alang sa mga biktima. Ang mga langyaw nga si Zartan o Jartan Second Stad, Robert Hall ug John Ridsel ug usa ka Filipina gidagit niadtong Lunes sa Holiday Ocean View Resort sa Samal Island.